Hangol kay tambis Linda oh. Manguha lagi daw og tambis. Daladalag asin. Daladala mig asin okay. Mga anong tambis. Hangol man tambis. Makatit ko na siya sa tambis. Dahil kay bunga. Panagdag plastic. Igingnan bitaw tika. Ingka nga. Plastic. Magbalik-balik na pud ko. Uya ni muli ni. Nagigbunga. Kat tinggang walog tambis. Wa naghamagod. Kato to kung unang bunga na wagi. Lagay lami kay ito ba? Dagko wa. Udlunaw na karon. Kagigol, mga kakigol. Mga kakigol. Video ra na yun. Basta naglamot ko siya. O may uot, yung ana lang sa loob. Wala may uot. Di pa da yun, nakakita niyo mo. Gagmay. Hindi pa ba sinano kayo? Grabe kayo makapaminga. Kato, dyan na pa, tubo yun. Dakan ko bunga sa tuyo. Tol man to. Paano na ito na yung sabo dito? Kaya nakuan na mas kusina. Mga liso ba? Naigo wag yun. Tumba noon. Tara ang nakuha niya ng tambis, guys. Karoon lang nga pinasad siya.